na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Sige na, Annalisa. Ablihin na ka ng kandado. Oh, ma'am. Oh, na, ma'am. Nabi ng kandado. Ablihin na ang pultahan. Oh, Oh, unsay naa sa sud, Sabrina. Annalisa. Nagkatag ang mga butang sa sud, ma. Uy, Annalisa. Anong mihangos ka, ha? ma'am. Lain kay baho sa sud. Ha? Unsa may baho? Basta, bahong patay. Annalisa, wa man ko'y napanimahuan nga bahong patay. Naunsa naman mo diha? Ma, nabungkag lagi ang mga butang diri sa sud sa kwarto. Unsay nabungkag, ha? Kinsa may nagbungkag? Wa may tao sa sud, ma. Uy, nabungkag tuod ang mga butang sa sud. May tao sa sud, ma. Annalisa, dali. Atong pahumutan og insenso ang sud sa kwarto. Dali. Ayaw pagsud, ma'am Sabrina. Unsa? Ngano dili mo kunin mo pasudlon? May nakita ka sa sud, Annalisa? Naa sila. Kinsa sila, Annalisa? Kinsa sila, Annalisa? Naa silang tanan. Unsa pa nagibubuo nimo sa tungod sa pultahan, Annalisa? Asi, madam. Alihan na tong asin ang pultahan aron dili sila makagawas. Sige, sige. Ako'y mapaasok insenso. Dali, ma'am Sabrina. Nagpaingon na sila dili sa pultahan. Nasuko sila, ma'am Sabrina. Kaya na sila, ma'am. Anong kisira nimo ang pultahan, Annalisa? Aron dili sila makagawas. Sigurado ka nga di na sila makagawas? Ambot. Pero mamasin lang ta. Kinsa man ang imong nakita diya sa sud, Annalisa? Palayo na sa dili, ma'am Sabrina. Isuko sila. Madam, atatas ko sa bahay. Pagdali mo. Magunit ako, dali! Unsa man gid kaya nahitabo ining baya? Daghan ang mga panghitabo ni Himbaya sa Tudel. Oh, luin mo. Tinuod ba nga kamo ang tag-iya ining dapita, no? Wa ka ba des, di isa mong inahan sa tinuod nga nahitabo ni ining tapita sa Tudel. Gusto kog kamatuonan, no? Ako ang kamatuoran sa Tudel. Naabdan ko pa nga kami ang tag-iya ni ining baya. Apan usa ka adlaw ni ana kalit lang nga sila na si Don Romero ug Madam Marcela ang tag-iya. Kamo na ang tag-iya. Human mamatay ang akong amahan, ay kamo na ang nahimong tag-iya. Unsa namatyan sa imong amahan, luin mo? Nahus kabayo ug nabuak ang o tungod sa bato. Unsa? Dili ka mo ang tag-iya ni Anang Dapita, Rodel. Inilog kini sa imong mga kaliwat gikan sa mga albor. Sir? Rodel? Ang kamatayon sa akong amahan ang sinugtanan sa among mga kasakit ni Mama Layla. Dili na mailhan ang naong sa akong amahan. Tungod kinagubat kini. Matod pa nila. Posible nga giyatak-yatakan kini sa kabayo. Kiyatak ka na. Dili aksidente ang nahitabo. Tungod sa gitiwasan ni Noy Romero si Noy Jose. Buhi pa kini nga mihagsa sa kabatuan. Og iya kining gitiwasan pinaagi sa pagdakdak og bato sa iyang luyo nga o. Og namatay si Jose.
Og ako lang ang nakasaksi. Uy, Sir Rodel, naunsa man ka? Sir? Mamiya na ta din eh. Oy, sir! Oy, sir, wata ko, sir, oy! Ay pasagi siya, Garding. Siya ng katapusang linya sa dugo sa mga rema, sa mga kriminal. Pero, maayo man na si Sir Rodel, di ba? Gusto ka, maayos siya. Apanggitan siya sa mga daotang matang sa dugo. O, lo, Ang iyang apuhan, harmielog sa tanandamong iyuta. Mao nga sila karon si Madam Mercy ang tag-iya sa iyuta sa banlod. hala, no? Pero, nganong sila naman at tag-iya? Tada, ang pangutana nga hangtod karon, wa pa'y tubag Garding. Tunganong sila na ang tag-iya sa among kautangan. Mao ba, lo? Ang imong mama di ay. Wa siya makasulti ni mo? Dahil og paghuna-huna si Mama, inosente siya. Dili siya utukan sama sa akong mga apuhan. Ha? Usa ka adlaw ni Ana, nakita na lang nila si Mama nga naglutaw sa sapa sa banlot. Ug patay na. O, hala, no? Anilang unat ta sa gawa sa bahay. Mga nung nihilak man ka. Akong bay! Akong kahadlukan! Makalagot. Madam, nailingkuranan. Lingkod lang una. Nganong ka ng mga daotang espiritu naman ang nanghawd sa akong kaugalingong bay? Ha? Maayo tingaling mo bakasyon ka una, ma. Oh, gusto ka nga biyaan ako ang kaugalingon akong bay? Mao ba ka na ang gusto mong mahitabo, Sabrina? Sa pagkakaroon lang, ma. Wa ta mahibaw kung unsa gyud ang nagpaluyo ining tanan. Di sa kumutuo nga mamuak sa mga plato nimo ang mga daotang espiritu. Oh, Bisag unsaon ako guna-una, way daotang espiritu nga mangawat og sudan, ma. ang sudan ni Padre Ramon ba ang buot nimong ipasabot? O, ma, way espiritu nga mukaon. Husto si Ma'am Sabrina, madam. Og way espiritu nga mudakdak og bato sa naong ni Padre Ramon. Taysa ragod. Unsa may inyong gustong palutawon, ana? Posible nga dunay tao o kawatan nga makasud gawas dinhi sa bahay, ma. Unya, ang akong kwartong gikandaduhan, nganong nabungkag man ang mga butang niini? Nganong may nakita man si Annalisa nga mga daotang espiritu sa sud sa maong kwarto? Lahi ang daotang espiritu. Og lahi ang daotang tao, madam. Ah? Mao ka nang tinuod. Ang daotang tao makahimos pag-alsa sa mga butang aron gubon. Pero ang daotang espiritu, igo lang silang mahadlok. Gawas lang kung mugamit sila glawas nga mo'y muhimog kadaot sa mga butang. Husto ka, ma'am. Kung doon ay nasulan og daotang espiritu ang tao, siya ang makahimos pagpamuak sa mga butang. Pero kinsa man? Kinsa man ang posibleng naposes din hinato? Ha? Ma! Pangandam! Ha? Rodel, naunsa ka? Kinahanglan mo bakasyon ka. Unsa? Ana, pagbutang og gamit ni Mama sa malita. Mubakasyon na siya. Oo, Sir Rodel. Hangtod ikaw, Sabrina. Kauban ka ni Mama nga bubakasyon. Kami lang tulo ni Lolo Ilmo og Garding ang mabilin din sa bahay. Dili ko mubiya dinhi, Rodel. Labaw nang dili ko mubiya, Rodel. Kay ako kinibay. Dili mahimong mulayas ko tungod lang ni ana mga daotang espiritu. Ah! Mahimo ba? Maminausap ka na ako mas ako isulti ni mo? Sukad pa sa una nga ikaw akong gisunod. Pero unsin hitabo, puros kasakit ang akong nasugatan. Niya sa akong dugo ang katapusang linya sa mga daotang rima. O gusto kong tangtangon kinima. Rodel? Gisinghagan ko nimo? Unang higayon nga gisinghagan ko nimo. Amod ka di na ako maantos ang pagkontrol mo sa akong kinabuhi mo! Rodel, kalma lang. Ilong, Sabrina!
Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!